Aksyon! Balita! Gidakop ang usa ka lalaki pinagi sa bypass operation. Gidakop sa kapulisan ang usa ka lalaki nga giingon nga lambigit sa illegal nga droga. Nasakpan ang suspect mga alas 7:58 ang takna sa niaging gabi, Disyembre 2, 2025 dito mismo sa Purok Santol, Barangay Balugo, Dumaguete City, Negros Oriental. Ang lakban giila sa kapulisan nga si Lando, 32 anyos, ulitaw ug residente sa Purok 6, Barangay Batinggil, Siyudad Dumaguete ning lalawigan sa Negros Oriental. Bago pa lang kining nailhan sa kapulisan nga isip straight level individual. Sumala pas Dumaguete City Police Station, ilang mga operatiba mihimo og bypass operation sa mong lugar ug oras ug didto nila nakuhaan sila Lando og gituhuan nga shabu. Human sa operasyon, gidala dayon ang suspect sa police station para booking og proseso samtang giandam ang mga dokumento nga ipasaka sa korte. Sa inisyal nga inventaryo, nakuha ang 8.26 gramos ang total sa timbang sa nakonpiskar nga shabu nga dunay standard drug price nga 56,168 ka pesos. Kaso sa paglapas sa Akta Republika No. 9165 sa Section 5 ug Section 11 sa Artikulo 2. Alang sa news update, kini si Rodley sa Aksyon Balita. Aksyon! Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.